Di ako po mga untas kuan ba tasa ba. Pagituyo na dyan, kaya pala di takaoron na. Mga untas tasa unya kay Ano na malit pa man tao. sao man na sao pa yung pagkaon ditong sige Hindi mo matasa, habo. ma-chicken lang ako. Abo. Sige po mo kaon. Balit ko sa ka-order. Adi ani na lang maglakad na ta way taxi para Layo ka. Layo ka. Hindi abot dito. Ganda sa mga sayang kayo. Unsa man ba ni sa amli ana di ganang kaon. Nagiging mga pihon. Mao gani akong ingon ni maglakad lang ta padung sa tasa hamdan ba. Nya. Para gutumon ka ba? Kalayo ka ba ato? Unsa pa gutom ani niya? Gabot yun dito mangurud sa tasa niya di mo mangaon. Tagaw lang ka sa tagod sa'yo. Di ako pasabot. Ay ba uy. Bakdo lang kay tuol-tuol ra. Ayun, di ka maglakaw. Di ko magmagdo guys. Naglakaw ganito sa McDo. Di ko sa McDo nasawa na ko ng kaon na McDo. Sige, tasa lang mga gusto ko chicken ka. Gusto ko na ay katong kanang rice pang murbayani. Libre ka nimo okay ra. Mamo hat, isa ra ka ordera imo nga mamo kaon na mo gamay sa imo nga. Ay sige habab di ka di na kagaram ka. Sige na. Tasa. Ay na ka makaon. Pwede ka dagan sa Akong busog Dali yung may karon. makita ko ma. Di ka lang ta mga unoy. Exercise ako mga Dai kapag picture sa ko dai video ko mauwaw. Di na ta mga unoy. Busog naman. Mga on pa rin eh, dili on sa bastos ba? Namay munggo sa balay. Bitaw, sayang kaya ang pagkaon sa balay dagan kaayo. Update na lang na og taxi. Kakapoy kuskus ko gani ay kaon lang nato. Matasa ma. Chicken ba ganata kala ko grilled chicken sa mandi ba chicken mandi. Ini ba ni sa bala lulo kinis tanan eh. Sige mandul ha. Su. Sumayang. Water. Water dagat dir. Dabar. Dara oh. Hada water tura. Karban hada wapis tukul. Iti mapi pulo. Kiri maya. Bis barya daw pad. Ngayon mo si taga Igris. Dirham. Shoot tabin inti. Tubig. Water yun yan. Hey. Usay ano Arabic sa tubig. Ah. शोया पानी मौजूद या माफी मौजूद Siu. माया माया Maya. Ana mapi may. Hida hada may kado. Chup hada. What meaning? Ano sa meaning? Wa bala daw tay tubig. You need water. आईवा वाटर Inti, you want to buy water there? You want money? मनी मौजूद Ay, Money tubig majud. आईवा Ay, water. No water. Mapi water himi. I don't have water. No more water. We don't have water. We have Mapi. You juice? Nag-asking isig to. But inti irid pulos. Chris tubig mo inom sigya. If you want money, I will give you money to buy water. Not, Only water. What nothing. We don't have This one not working? But my friend, I will give you money to buy there. Diri sa water daw yung kailangan. water. Ay, ani hati pulos ba din iti. Only water daw yung kailangan. No money. But no water is not worth that one. It's carbon. What is aywa mo? Sabi niya, Ay wa okay, gusto niya daw. Isma, hada mapis tukul. माफी Ana mapi pumay bad. Sure, mapi may. Irid istiri. You're thirsty? Yeah. What do you how you use water for? वाटर माफी You drink? नो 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 How? What you do water? Problema You want like this? Inom lagi siya. You want mapi may ya? Mapi badin. Inti irid. Please give money You to want- her buy water there. This one. Dili daw siya money. Juice. Juice. Yeah, juice only. Okay, juice. Yeah, Clean. Ada mapi di masa. Good. Clean mo na ko. Ito ko ano mo si tuan puan यू आर pabli. फ्रो होम Ha? यू आर फ्रो होम From Philippines. आई एम पाकिस्तान you're Pakistan. You're Pakistan. She speak Arabic. Arabic. We don't speak Arabic. If you need money, I will give you to buy water. No, hindi. Siya ang nangayo. Tubig na yan gusto. Giuhaw siya. Only water, yeah? Okay.
Pasabot Arabic siya uy, Pakistan siya. Bayo na naim na makaiginom. Ilabay na dito ko kay wa man niya Pero imna. masura. Kay ingnan sa lalaki nga naay virus daw. Ni Ah, mauday to. oh, wala lang niya giinom kay naa daw virus. COVID na COVID. Exactly. Mga guys, manguli nami kay pahugas dito til sudit, maurga po mahugas ka til. Ato na hugas dito sa ano han, sana no sa nina. Kay kumuhugas sa dagat, kay awas mo sa dagat, ugaw na po di mo sinina. Manguli nami mga guys kay gabi na. So nagduwa, may nagduwa din eh. पानी में नहीं आऊंगा उधर से Dito dapita paghugas mo. Gabi na eh. Wa mi kakaligo kay di na pwede pa sa sawag dagat ang tao ang dagat. Stricto sila karon, stricto. Ay. I will cut it, I will cut it. Gabi na kasi, naglalakad na kami. Binila daw, yun daw. Ibabay dito. Yun lang. Ano dito mo? Lalakad na kami. Wala kaligo. Wala kaligo. Nadulong is tamgan, naglagaan. Go! Asa mo mga tugro? Mga guys, tapos na tayo ng ito. Hindi kami lahos hamdani. Uy, ko lang itong Facebook ni para doon. Para magka-live ko dito bo. Gani. Uy, mo man sa kuya. Uy, may klaro ko. Ato rin, pero mo magigit mo ng ukuyo. My friend, go right this. Yes. Yeah, kanan. Why you know Tagalog? Ano magtanong man kaniya nga alam niya mga Nahuli naman sa mobile ay kapoy na ko niya gusto na ko pahinga sa kaya trabaho dito ganyan sa YouTube sa tinuhan. Uy, mami sound